kamatuoran, usahay sakit. Pero mas maayo kaysa bakak nga sweet. Kung gikapoy ka sa kinabuhi, ayaw ka balaka, normal ra na. Kada post, kada tag, dili para ipabibo, kundi para muhupay sa imong gibati. Dili ko musulti, okay ra ka kung di ka okay, pero musulti ko nga wakan nag-inusara. Different talks, istorya nga way arte, para sa taong nga nag-antos ug naghilom lang. Different talks, paminaw bisan kadali, kay basin kini makatabang gamay. Di ko pastor, di ko sikat, di ko dato, di ko gwapo, pero gusto ko nga mutabang. Kung sakit imong gibati karon, padayon lang kay na ako'y istorya nimo. Sa Efrain Talks, dili lang ako ang tingog. Aabil ka, kay kada comment, kada pamati, kabahin ka sa tinuod nga istorya. Basta istoryahan, masaptan. Basta masaptan, makaayo. Efrain Talks, istorya nga walay halong plastic, para sa mga naay tinaguan nga kasakit. Efrain Talks, dili tanan masulba, pero dili puta maginusara, padayon lang. Kung walay lain maminaw, nara ko. Efrain Talks, dili sikat pero